Magkaon na dire. Pag kalami sa piling matats nga tawagon na ta sa atong anak no. So mao nang atong himuon karong adlaw or atong pagkahisgutan ang atong pamilya or atong mga anak. So may hapon ka atong matats no. So naa ta sa eskwelahan karon kay magsundo ta sa atong mga anak. Sa wala pa man sila nakagawas, nagpalit sa kog manida matats og ako sang gilamoy ang mani kay nagulat-ulat pa ta sa estudyante nga manggawas. Karon kay medyo halang man ang mani, atong tulakan og Dios. Pagkataod-taod mga tats. Asa manghod? Na dito. Ano sa pa dito? Tabilin. Ano naman? Noisy. Sino isi? Sabaan. Sabaan? Nya gipaon sa dito. Pasulat. Unya pa tumunguli nang uli ng uban bata. Mm. O sige na, balikon na nato siya. So ako na lang tong balikon na akong isa ka anak mga tats kay unahon sa ako naghatod ang isa no kay naa patay himuon sa balay. Hi madam. Busy si madam. Hi! Come on, baliton na kami ng Magbili na BTS. kayo dito. Mag-vlog lang po tayo. Anong bilhin natin dyan madam? Ay, magpalit na ka-ice cream, Phil. Sa gulay, Phil. Uy, hawag gulay dito ba? Hatag magana ako. Ay, pwede Tagaan ko sa mga followers ako mga nga mga gulay. Ay, sana all. Babay sa kamera kay malayas na ni. Hi, Ini. Bye-bye. Ako lang gihunungan na akong silingan nga gwapa mga taas kay sige mo ko tag-agi dira nya ginatagad ta lain pug kay nga dili na to tagdon no kinsa gud ta. Wow. Pero natingala ko matas nganong gaburo-buro akong motor wala na di ay gasolina so magtubil sa ta. Kini ako anak mga taas sayo pa sa buntag mumata na ni siya no tapos maglungag, magluto, magprito para sa ilang balon. So ingana na akong anak mga taas ako nang tinudluan. Pag abot sa balay nga gikan sa eskwelahan na po gisundo na ako manghugas sa na sa plato og manilhig kay ako laging tinudluan. Na ako'y kaila mga taas nga iyang mga anak wala niya ginatudluan og hugas, lungag og unsa man kay ang iyang katarungan kaya daw niya ang trabaho. Tinuod na kaya na to ang trabaho. Sa tinuod lang matas no, dili na to panggaon ang atong anak sa trabaho. Didto na to panggaon ang atong anak sa pagpakaon. Kung dili na to tudloan ang atong anak partig trabaho sa sulod sa balay, mudako na nga sosyal nga hilason nga murag si kinsa sa tinuod lang kay nganuman gipadako ninyo ang ulo sa bata. Except lang sa mga dato dira kay ang mga dato naa man jud katabang. Unya kita nga mga pobre, kinsa may atong katabang, di ba ang atong sarili lang. Maabot ang panahon magkasagita simba ko lang kinsa ang atong sugoon parte paglungag ang atong anak man jud di ba unya kung dili nakabalo maglungag magkahilaw-hilaw jud na nya ang atong bugas mo namuna rang palit tungod kay walay nakatunan nga trabaho mao ni mga tatsa kani ako ala ning opinion no ang atong mga anak pangud angay jud natutudloan parting trabaho sa sulod sa balay kanang pagpanglabang matas dili nato na angay itudlo sila kay gagbay pa ng mga bukog. Magkaon na dire. O di ba? Tawagon lang ta sa tong anak mo kaon. Muna kung mangayo slag kwarta sa kwa, automatic hatag ko dayon kay kugihan man slag trabaho, kugihan man slag unsa akong ginasugo sila ha. Ing ana mga tats ato tudloan og minaayo ang atong mga anak. Unya kay 3 minutes man itong video. Unsa man pa man nato ni? Diri lang tataman no. Pila ra go istorya ay.